Gisog na kanong adlaw ang pagpamakuna sa mga kabataan nga nagedad og 12 ngadto 17 anyos didto sa Tagbilaran City, Bohol o gingon man sa lalawigan sa Siquijor. Tanang mga bata may comorbidity man o wa pwedeng mabakunahan na gamit ang Pfizer COVID-19 vaccine. Dito sa Tagbilaran City, mas priority ang mga bata nga nagpare-rehistro o gi-require ang birth certificate, ID o parent or guardian's consent. Adunay uban nga gustong mabakunahan apan gipangulbaan na kay matud pa mas vulnerable ang mga adunay comorbidity. Mao nga gidasig ni Tagbilaran Mayor Babayap ang mga residente nga magpabakuna kay adunay igong supply sa bakuna. Samtang dito sa lalawigan sa Siquijor, dungan ang pagpabakuna sa unom ka mga lungsod din mukabat sa 5,000 ang mitunga aron mabakunahan gamit usab ang baguhay pang naabot nga Pfizer vaccine. Da ang tanang mga requirements ang mga batanon nga inubanan sa ilang mga ginikanan midagsa sa mga vaccination site sa tibuok ka isla. Magpadayon ang vaccination sa dapit hangtod mahurot ang kapin sa 7,000 doses sa Pfizer.